asawa karon. Nahurot ang kwarta sa sugal. May babae diha. Max! Hi, pre. Disla! Ayaw, Arpi! Si Boy ati, pre! Pastilan ng bataan nga. Nagusam ka diha. Nag-business ko diri, Apri! Business di mo nga nung diri amang kasakahoy nagpundo-pundo hapit pa ka na alaag babae. Relax lang ko diri, Apri! Nag-unsa di ka diri, ah! Tagala ra gunay mong kuan tanggala. Relax lang gud ra. Sa mon mata ni pero pagilis na yun. Kuan imong shoot kayo luod ka tanawon. Ano mo naging ana ko piyawa pud mo business nimo oy. Kana, Pre! Okay na! Kana ba para formal ka tanawon sa balo nga kanang kuan kay itong mata kanang medyo di na kay takaklaro hanap. Sakit ang mata, oh! Di na ko kayo kaklaro ba. Nang robito kag babae tanong sa layo. Ay, sus, Pre! Kana naging mata nimo, naagi na diferensya! Nagani no kay magdubli-dubli na kong pananaw. Ay, sus, Pre! Naisolusyon, anak, daro! Sa mo ni para? Sa mo magpamilyar yung tiparahan eh. Sakto ra pud sa pananaw. Salamat ani priya, pero murag pamilyar ba? Sus, Pre! Para gina mo, ha! Ha? Unsa sa pre? Ay, wala! Imuha na, Pre! Mao ba pre, sige, salamat ani priya nya. Mula ka muna na ko pre kay mukha. Ay, sus, Pre! Ay, try tis na, Pre, ba? Naisolusyon na, Pre! Nakoy na harap ka sa niyo! Daro! Oh, wala ko get. Yata sa plus. Ipikasin ba ni? Aplas na, Pre! Pamilyar manibay mo na. Tak nang bukuan ni. Salamat ani priya. Ay, sus, Pre! Aplas na, Pre! Para maulian na ka, Pre! Kaduda naman ni si paring buya. Sige pre, ako nga plus. Pre ha. Ay, ulo, Pre! Aplas na, kita-kita naman diri, ah! Sini makakita. Abin pa lang tiguwang na ta. Nga, salamat ani pre. Muna na ko pre. Ay, Pre! Sa man pre? Mulakaw naman ka nga, pa man ay talay! Nada ni bayad ning duha di ay. Wala, nilibre ka ron! Pastilan man din ang pagkastoryaha di. Pila po ni? Kanti para, Pre! 100 ra! 100 ra ni. Sige, murag barato. Nya kanik pila man po ni? 100 ra po! Pastilan. Barato lagi ti para nya, mahal po kay kasi tag 50 ra, tag 30 ra siguro ni. Sam na pre, oy pangwarta man na imuha. Ay, sus, Pre! Ay, napagdali ra, Pre! Kay negosyo na ako, ah! Bayad na dra! Pastilan guniti sa o. Grabe pangwarta nimo pre ba? Grabe wadyo ka na dala pre ba kabalo nga pildi ta sa pusta sa sugal. Grabe naman ka pre oy. Pastilan na bibi. Oh. Bayad ba na nagyapon na ka, Pre? Gani. Dugay pa ka! Para man day na! Grabe po ka makakuan pre oy nya. Muuna na siguro ko. Oh, ikaw, Pre! Basta ka yung importante, Pre! Nagbayad juga sa kuha! Salamat ani ha. O, sige, Pre! Grabe. Yaplas na, Pre! Kwarta na.